everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all Okay, ate. Kung madumduman na gani ni mo si Justin, pahibaw abaya dayon mi. Nga naman, muduaw ka niya? Kati bana na ko siya. Okay. Okay, ma'am. Pangitaon ako siya. Bye. Swerte kining panuwaya. Nga naa si Ate Alice. Nga naasawa ni mo. Oh. Kathy? Oh. Mara. Ano na? Mara. Ganun niya ka? Di ba misaad man ko nimo nga ako na ang magsusi sa kahimtang ni Justin? Nga nun yan himang ka? Nahuna-huna lang ako. Nga basin ko mo anhi din ang kabit ni Justin. Basin gusto ning mo atiman niya. Way tao din sa kong pag-abot. Mao ba? Siya lang usa. Siya lang usa. Kamu ang tagtungod niya? Ako ang iyang asawa. Kumusta na siya? Dako gyud ang kadaot sa katunga siyang naong ug sa usan niya kamata. Buot mong ipasabot dok nga mabulhog ang usa niya kamata? Mao gyud na ang mahitabo. Wa man gyud dayon niya ma-apply og first aid ang asido nga miigo sa iyang naong. Ma'am, ni arang mga resita. Pero mangutan ako. Nganong nasunog man sa asido ang naong sa imong bana? Gisabligan ni asido siyang kabit. Mao ba? Sige. Palitan na lang unya ang tambal ug ibilin sa nurse station. Salamat. Mara, ikay mo ati maniya? Oo. Basik imo sentiwasan ho. Dili, Kati. Ganahan ako nga magbuot siyang kinabuhi. Ha? Wa pa makailan ako sa hingpit si Justin. Sige na. Biyain na lang din eh. Okay. Kinahanglang dili mo ani si Ate Alice sa ospital. Kati? Ma'am. Kati, usa na may kahimtang ni Justin, ha? Ma'am, sorry gid kaayo pero wa man sa mga ospital si Justin. Basig sa klinik rato gida. Unsa? Pero imposible nga sa klinik lang nila dadon si Justin, di ba? Naibong sa bitaw ko. Pero wagit sa mga ospital nga akong giadto si Justin ay mga dagko hinuuntong mga ospital la. Kinahanglan madumduman si Justin. Kinahanglan. Pero ma'am, para sa unsa pa man? Aron ikaw ang mag-antuis? Kati. Nakita na ako kung giunsa kanila sa pagtunto. Dili sila angay sa imong kaluoy, ma'am. Kati, ayaw na lang pag-apil sa akong problema. Aba, mas maay tingali nga biyaan na lang ko ninyo. Mas nagkinahanglan ka namo karong panahon na, ma'am. Labi na nga wa din ang imong manghud. Ate, patuo na lang, God. Gusto na kong makalakaw, Romero. Romero, tawag ka si Carlin. Ina nga gusto na kong makalakaw. Ako tawagon. Ayaw na. Ngano ka, Kati? Ngano madlo mo kang tawagan si Carlin? Nga imo man ang amo. Unsa man? Nakasa ka ni Carlin? Wa man. Buutan man kong pagka-therapist, uy. Wait sa ha. Kanang excuse sa kanaglain ng akong tiyan. Mag-CRs ako. Uy, nidagan man.
Naglaing yung tigalig maayo ang tiyan kay. So, isirit lang kalit. Romero, sige na, sige na. Tawag ka na si Carlin. Pangutan ako na, andam na ba ang akong artificial nga tiil? Kinalang ma-off na ko akong cellphone nga tawagan nila ni Ate Alice. Ay naman to. Dili naman to suot sa akong bag ang akong karaang cellphone. Di ara. Okay. Walang unta sila makabati sa pagpagting ini. Unsa man to? Murmurog. During bagting. Basin ang cellphone na ni Carlin ang nga imong gitawgan. Uy, giputan mang linya te. Muragi off. Dili na ka gusto makisulti na ako si Carlin Romero. Na, dili kita makatubagan ng pangutanahat eh. Pero, mura man ng milanog ang bagting kanina. Bitaw, no? Ay daw, na-off na tingala ito ako eh. Ako na tago nag-usap si Carlin niya. Romero, mahangyo ko nimo. Yung saan naman sa ati? Pangitaas sa mga ospital si Justin. Nasad? Justin? Nakita ba ni siya ni Kati? Justin? Oh, ako ni. Ngano nangita ka kang Kathy? Justin, ayaw na ng pag-wild. Unsa man, gusto kang punaan ako pasok ka ng naong mong asido? Hilo. Tubag ako, Justin. Ngano nangita ka ni Kathy? Excuse me. Tabang, ba't yun gawa ng bayana? Love, asawa ko ni mo. Dili na ko siya asawa. Siyang nagsabihan ko kasi doon sa kong naong. Tabang, nurse. Ha? Pagtawag ko police, nurse. Pagdali. Dili. Nurse, lihok na. Pagtawag ko police. Ako itong ipanagop bayana. Oo, sir. Gusto ko na ginawa sa Justin. Iyan ako ipadakop. Nagiyang kapit kitang nakaingon iniktanan. Kung kinsa man ni bayana, makatilaw siya sa akong kasuko. Nakagawas sa sakit ang sakyanan ni Mara. Mubalag na kugsuot sa ospital. Kanindot sa kong gibati. Ngawa na magkauyon ang duha. Ang salmahis. Magbayad kang mahal ning imong ibuhat ako, Mara. Magbayad ka. Di nilagay tugikan si Mara. Okay na lang gani kayo natatapos Kathy. ko. Mayo kay niya ka. Kailangan mapadakop na ko si Mara. Ipapriso na ko siya ning iyang ibuhat sa kunaong. Justin, pagpakaayo una. Di, kailangan karon pa lang. Mapangita na si Mara sa mga pulis. Sa di pa siya makasibat sa layo. Aron dili siya makabiya dinhi. Ako siya nagtuon sa ila. Ayaw. Ha? Nganong pugngan man ko nimo? Nasipyat ko ganina. Abi na kong ikaw mausiya nga. Mihikap sa akong abaga. Unsa? Kati, ayaw na pakita ni Mara. Kay basin magduda na gud siya nga ikaw ang babae nga iyang gipakita. Ha? Kati, magpalayo lang ta ining kapita.
Justin, Misugot ka na nga, manglayas ta, di ba? Ato na kining dayon nun. Ibalin kong hospital sa Cebu. Justin. Please, please, Kati. Ipalayo na ko ining dapita. Please. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!